Ang detalye sa mga nagunang balita, si Club Diwa Class of 2014 sa PMA may graduar President Benigno Aquino III mihagit sa mga graduado nga ipatigbabaw ang honor code. Si Maris Puyo sa detalye. Atol sa 109th commencement exercises sa Philippine Military Academy kagahapon, gihagit ni President Benigno Aquino III ang mga graduado nga respetuhon ug ipatigbabaw ang honor code sa militar. Ang hamon sa ating lahat. Kung tungkulin nating pairalin ang honor code sa loob ng institusyong ito, panindigan din natin sana sa labas ng PMA. Kung bawal magsinungaling sa klase at sa kapwa kadete, di ba't hindi rin dapat hayaan ang sinuman, kapwa man sundalo o karniwang mamamayan na linlangin at paikot-ikutin ang kapwa at ang saligang batas. Kung mahigpit na itinatakwil ang pandaraya sa mga pagsusulit, iwasan din sana ang panlalamang sa procurement ng mga armas at kagamitan. Kung may parusa ang pangungupit ng gamit sa kaeskwela, tumulong din kayong panagutin ang nagnanakaw sa pondong pinagpawisan ng taong bayan. Ang graduation sa Club Diwa Class of 2014 gipahigayon Domingo sa buntag sa Fort Gregorio del Pilar sa Baguio City. Niadto lang Sabado, gihukman nga dili makagraduate si Cadet Aldrin Jeff Cudia kinsa giingon ni supak sa honor code human nang makak sa rason kung nganong na-late sa klase. Si Cudia usa unta sa mga top-notchers sa si Club Diwa. Samtang ang valedictorian nga si Cadet First Class George Leona miyaw hagsab sa iyang batch nga dado ng mga pakabili nga gitudlo sa akademiya. As we go out into the world, let us keep the values of courage, integrity, and loyalty intact, and let it be a beacon that would guide us daily in our thoughts and deeds. Daghan kayong salamat sa inyong mga paningkamot o sakripisyo aron ako bakabot diri sa akong nahimutangan karon. Kining akong mga nakapot karon tungod og alang kaninyo. Sa akong mga manghod usab, daghan kayong salamat sa inyong suporta ug pagsalig kanako isip inyong magulang. Sa panapos ni ining mensahe, misaad si Leona nga protektahan ang nasod ilabi na ang katawhan. And to the Filipino people who will continue to be a source of inspiration as we were custom fitted in the tenets of peace, so shall we win the war through peace. With your help, I know we can. Para sa Sunstar Pilipinas, Maris Puyo.